isa na pa ka ni bisita. Naisa, unsa aton to ya ma'am? Nagkuan ni mama nga go yung CTS, dali ni ila ma'am kuan Mr. and Mrs. Kuniho. Oh, mao ni ang balay. Oo, kuan ni ma'am. At kung mo din sa kaluwagan ni ma'am Mitin, kabugos, igon ta ni ma'am. Anak, ano man? Wala ba sila diri? Wa man sila diri. Oo, kasi ka si Sir ko. Ready. Stop store. Yeah. Ako. Alit to. Ano man? Kuan man ni Mr. Ma'am, sige pa si apilan yung kaluwagan mo ni food package. Tapos, Nakapalit sa balance na 5,000. Kay unya, niya unsa dayon? dili na siya pwede ka nang kuno lang kanang Paluwagan mo tanan. Paluwagan mo tanan, di siya kan sukton. Kuan ni ma'am, kanang iyon mo siya nga basin daw og diri makanakansi daw porta, diri man daw og diri. Asa ba dili siya karon? mas mapino na mo para ba bigi. Don, nung gapon di ka nagsampan sa atong isa ka adlaw na kumpra na naman kwenta, anong kwenta. Kuan man gud siya mang food package nga paluwagan. Tapos, Niya ang release mo gud ani isunod bulan na nya. Delayed na mo gud siya duha ka bulan na. patay. Sila may baron nga duha ka bulan. 5 mil kay 2.5 man ang bulan ani. Patay. Kuan ra man ni sila kami bro. Pulo daw inon amo amo. Asa dahil mong ikan mo? Mga agoy ra no ni mga agoy. Unsa way lain pa, unsa may kuan na pagi pag pinin ka na, di na mahangyo. Mao gini siya sir kay mao man ni ilahang sabot sa ilang grupo. Pwede dahil basing mahangit pagka. Ako sa tawagan ako bata siguro. Kuya man siya kay parang istorya ko no. Patay ta. O ganiya, nag-istorya may pero kay wala man siya nagingog na naay. Kasi nakalimot di siya man. Sabot man ko nila karon nga bulan last niya maratag. Kay sana naman yun. Amo sa tawagan tingali. Oo, sarihan na lang mo amo man. Para lang ko ano. Mga 1,000 wala na ami pero kanang 5,000 wala na. Okay, bakit pwede din may installment? Ha? Magaling, panig lang ni sir. Na siya dire. Kanina pa, nanaan na lang. Gano na sa likod ang amo? O, laran siya. Gano na sa likod ang amo? O, laran siya. Dili ka siya, maglisod ako siya. Sulod din sa kuhan ka na ay karga. Saka na sir. Maning o Papa Nestor. Wala lang. Bitaw unta nalipay mo sa gamay namong surprise. Lipay, as in Hinaot lipay. nga ihatag sa ala ang inyong mga pangandoy sa kinabuhi. Salamat Hatagan mo o maayong panglawas o malipayon mo permi. All we want is makabawi mi sa inyong pagsakripisyo o pagpangga sa amoa o sa mga apo. So, gikan na lang sa inyong mga anak.
Dudon. Salamat. Taguanin niya ang mensahe nga di paabot sa inyong mga anak na. Okay, salamat, Oh, ma'am. sibugan ma'am, dali dapit ma'am. Marisa, sibugan siya. Okay, so kaya naamay dito yung anak. Kung paabot sa inyong mga Salamat. Hinyo ning kita kalipay karong adlaw sa among anniversary ni Papa ni Monistor. Manginaot ko ding sa inyo sa buon nga puhon. Insyaallah kamo pud magtiayon kanunay pud nga moabot sa taas nga mga panahon sa inyong pud nga magtiayon. Kanunay gayud ka maghinig og maay magsinaptanay. Mag-alila sa usa-usa. Katos niyong mga anak. Daghang salamat, ate, ate Bisin, ate Nisan. Daghang salamat sa tanan akong mga anak, sa akong mga anak. Okay, sister. Ate ko? Sama sa nasulti sa akong asawa. Salamat sa tanan mga anak. Dili na lang ko magpasalamat kay naman ang akong pagpasalamat na sa sunod anniversary klasik na apa po mas labaw pa. Airplane na daw sunod. Airplane. Hindi ay kahan pa man, bus. So, ano to sir, yung mensahe para sa iyong anak. Isa pa may anak. Atwa maning, atwa, smile. 1, 2, 3. Isa pa. Ha? Makita ang pagkaon mo. Ay, gila. Ate Nisli. Thank you kayo, te. Thank you, te. Ate Nisin, Ate Nisan, Ate Korot. Thank you kayo sa mga surprise ninyo sa amo ang anniversary ni Papa. Daghan salamat, te. Sana kamo pod mag-anniversary. Te, taga-antag ng lawas tanan, ingon man kamo, imong pamilya, te. Imo panrabaho diha, te. Sana maluoy si ala nga. Patagang kag magaan nga panguna-una, di ma-stress ang mga isip o ang lawas. Tingin ang lawas, te, sa panrabaho. Maura na, te. Daghan, salamat. I love you, te.